Hello mga kalalab ni nanay, ang atong luto karon spicy chicken feet sa gata. Muna atong mga ingredients na gata. Muna sila atong mga ingredients ha. Og silig, labuyo, kana siya. Karon mahimong spicy ang atong chicken feet. Unahon na to ang pagpabukal. Pabukalan lang ang tiil sa manok para mawa ang langsa. Paghuman ana, iset aside nato o sugdan na nato pagluto. Di nakuhaan og video ang pag-set aside. Ditso na ta. Magluto ta, butang mantika, ilunod ang mga panakot, ahos ug bombay. Ilunod na. Ato pang isote og mayo ang atong mga panakot. Pahuman, ilunod na dayon nato ang atong chicken feet. Ayan. Lunod ng chicken feet. Kuraw-kurawon lang nato. Aron mag-blend ang mga lamas. Anara ka simple kalalab. Sayon ra kay nilutoan kalalab. Lami kay ni siya. Try ninyo mga kalalab. Lami kay ni siya nga recipe. Chicken feet, butangan o nimo o gata. Hanghang nga chicken feet. Mo na siya ang atong manok, tungara na siya sa kilo kalalab. Takloban nato aron mosop-sop ang mga lamas. Kuraw na sab nato. Kuraw-kuraw lang pag sagol, pag blend sa mga lamas. Ug ato na dayong sugdan ug butang ang atong mga ingredients, mga kalalab. Una nato butang ang tausyo, black beans. Ang black beans mga kalalab, mga 3 lang ka kutsara. Hinanara kadaghan kay itong araw man ni sa kilo ang atong tiil sa manok. Yan. Sagol lang. Kuraw. Sulayanin ninyo og luto mga kalalab. Lami siya kaayo pagkahuman. Paminta nga liso, dili paminta nga durog ha, paminta nga liso. Paminta nga liso kalalab. Balidos paminta nga balidos nga paminta nga liso ug 2 pod nga laurel. Ana siya. Kuraw. Kagado lang taog kuraw ani kay aron mosop ang mga lamas. Kahuman, takloban, abre na sad, kuraw na sad. Butangan na dayon nato og tubig para mulata ang atong chicken feet. Tiil sa manok. Anong mulata siya kalalab, ato na dayon siya butangan og tubig. Ayan. Takluban, pabukaron og maayo. Unya, atong isigunda og butang atong Sprite. Kay aron maghatag og lasa sa atong chicken feet. Tiil sa manok, Adidas. Kuraw lang gihapon. Ito ni siyang takluban, pabukalan nato hangtod nga gamay ang iyang tubig. Kaya kung magamay-gamay na yung tubig kalala, buto sabot, medyo luta-lata na siya. Yan. Butangan na nagamay ng tubig, butangan na nato og tuyo. Butangan na og tuyo gamay, kaya medyo kulang ang atong parat. Wa ko gagamit og asin, tuyo lang mga kalalab. Og oyster sauce. Sulayin ninyo ni og luto mga kalalab, promise, lami ni siya. Diba, mahurot lagi na inyong bahaw yung luto. Sulayin ninyo ni luto. Oyster sauce na. Isagol ang tanan ingredients na kay aron mosop ang lamig jud sa tiil. Humo kay kalalab.
ang tiil. Ato na pong takluban, atong pabukalon, tapos taod-taod, atong abrihan, kay ni soap na po ang kuan, hubas-hubas na Aya dahil na to ibutang atong gata. Kana. Muna siya nagpalami gyud og mayo sa atong chicken feet. Unya, ato na siyang timplahan. Yan, koraw. Kalisa. Nakalalab. Hayag kain. Ilawan na to di. Ay, kamaya ra? Kamaya mo? Kadugay ko makatilaw ra. Di kayo ba? Inita eh. Ano naman ang tilaw? Kamaya mo? Wala ko nabutaw na words. Sige, para kung sa mas isip. Yan, yan. Nalagay na siya kasi. Ang gusto niyo mahal, gusto niyo kasi sa nanaragin siya palalap siya sa ano sa kaya resulta ko yung resulta ko nindot tayo nara di ay ano lang tayo na aporta sa inyong gusto ipaluto lutoon na to okay na daw okay na natakluban na to kahit taod-taod haono na nato na ug ato na ibutang sa platong dako mo na siya ang final result mga kalalab. Wow. Naol.